Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. O karon mag-upload ta sa ato ang Palamay Drama compilation part 103. O pasensya jud kay mga listeners no, karon na ta nakabalik og upload. Pagalo din ako pag-usab katud ang dili ganahan maminaw sa atong istorya. Pwede ra niyo fast forward mga listeners dito mo sa ato ang drama. Kung magbasa na ta sa ato mga comment, first comment na to si Oscar Abedog. Salamat sa paspas nga upload, Dol. Wag kang nasad tugnawa ni Idol. Salamat kay kanimo Oscar Abedog no. Bilib kay ko ni Oscar Abedog nga pirmi jud ni kasuporta sa tuwa. Ay kadang comment ni Oscar Abedog. Hangyo ko mga listeners nga dili na to i-forward kay para pod makadungog ta og shout out sa ato mga kauban nga listeners. Ato din ang panggawon atong Idol kay mag-upload atong Idol balik jud ta akong mga sakit. God bless, Dol. Salamat kanimo Oscar Abedog nga nakasabot jud ka no. Bilib kay ko sa imuha. Salamat sa imuha, Oscar Abedog. Salamat kayo sa perming pagsunod sa atong mga drama. Si Vilma Amor, ako pod way skip ads ni sir kay ikaw ra naghatag og lingaw namo. Wala akong mga kagulaanan samtang natrabaho ko kay pait kayo malay kan sa pamilya. God bless sir sa imong channel. Salamat kanimo Ma'am Vilma Amor. Kaduang comment ni Vilma Amor, asa ang trapo daw pagkalingawa. Doon lingaw to atong drama. O salamat kay kanimo Vilma Amor sa imong pagwalay skip ads no. Dako na kay nang tabang sa kuha no. Labi na sa inyo mga listeners nga atong mga mubo lang mga ads ng listeners no. Anyo lang tamo nga pwede ba nga dili lang ni skip no. Dako na kay nang tabang sa kuha. Si Catherine Solit, salamat Idol, why skip pirmi supported me. Salamat pud kanimo Catherine Solit sa imong why skip pud no. Salamat jud kayo. Si Danny Lopez, ayay, wa na confirm daw Idol, lingaw kayo drama Idol, sige ra mi katawa diri samot na atong batignaw murag kalag daw. O jud katong last na tong i-upload no. Makalingaw ka ito katong first singer na to. Salamat kay kanimo Danny Lopez sa imong kanunay jud nga pagpaminaw sa atong drama. Si Ma'am Prislin Tapaw, hastang lingawa jud Idol, more drama pa to upload padayon lang sa pag-mention sa among ga-comment Idol kay usa na sa among gana sa among paminaw. Daghang salamat kanimo Ma'am Prislin Tapaw sa imong permedyo nga pag-comment o pirmi pod pagpaminaw nimo sa atong mga drama. Si Judy Polistico, Idol, lingawan ako katong iyang bana nga iya pa unya naganaan na dayon sila ni pare sa kisame unya samtang nagsugod na ang misa. Nahagbong sila ana-ana pamor bisan wala pa nalubong ang bana. Grabe hasad no. Mao ni katong istorya nga namatay ang bana nga wa pa gani nalubong. Nangambit na ang bahay no. Kaduang comment ni Jude Polistico, Idol, maabot pa unta ni part 300 aron lingaw kaayo bi. Lingaw kaayo ba dili ko pulan og paminaw. Salamat kay Jude Polistico no. Bilib kay ko ani ni Judy Polistico no. Pirmi jud ni siya ga paminaw sa tuang drama. Bilib kay ko niya. Pugihan kay ko ni siya mag-comment sa tuwa no. Daghang kay salamat jud kanimo Jude Polistico nga nakapirmi ga paminaw sa atong drama. Si Cathy Bando, salamat Idol, hastang pangatawa na mo diri sa akong mga igagaw, nindot kayo ang mga drama Idol, komedi kayo. Salamat jud kanimo Cathy Bando, sa imong permi po paminaw sa atong drama. Si Ma'am Balbina Tapales, salamat sir sa inyong upload nimo. Daghan po kasalamat kanimo Ma'am, nga naadjud pud ka no, nga permi ga paminaw sa atong drama. Si Rachel Quintes, makatawa na lang ko sa drama oy, makawalag stress. Sakto jud ka Ma'am no, kini atong drama kalingawan jud kayo no. Kung ginaot nga kini nga drama karon malingaw gapon mo. Si Rachel Manuel, makatawa na lang ko drama oy, makawalag stress. Si Ma'am Marisa Hilwa, hello Idol, nindot kay imong upload drama related ko sa story ni Randy, dili maayo mga bit. Sige ra kog minaw nimo pero dili lang ko mag-comment kay busy kayo ko. Salamat jud kay kanimo Ma'am Marisa Hilwa, maski busy ka diha nakalugar gapon kag comment no. Daghang salamat sa imuha sa imong permi pagsulod sa atong drama. Salamat jud kanimo Ma'am Marisa Hilwa.
Katulong comment ni Judy Plistico, idol, magkatawa man ko sa iro nga hadlok sa iyang naong, maudod no. Lingaw ka ito atong last na gi-upload no, atong iro. Usig siya kay bati daw kay iyang naong. Bilib kay ko ni Judy Plistico no, na adun ni sa pirmiga paminaw sa atong nga drama. Si Alfie Lucina, nindot kayo idol. Salamat kay kanimo Alpe sa imong pag-comment no. Si Benji Into, lingawa oy. Bago na tong komentor si Benji Into. Si Judy Plistico na pod, no? Ganahan kay ko ani ni Judy Plistico no kay naadjud permi sa tuwa no. Mo-comment jud sa permi nga malingaw sad ko sa iyang mga comment pagbasa kay makadumdum mo tas mga drama nga kita nag-edit no. Daghang kasalamat kanimo, Judy Plistico, ayang comment. Katawa na ko idol, bisan sa doktor dili madala og rituki. Mao jud no. Salamat jud kanimo Judy Plistico sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Gina Carmen, thanks idol, lingaw kaayo, more drama pa. Salamat pud kanimo Gina Carmen, bago lang pud na akong komentor no, si Gina Carmen. Daghang kasalamat kanimo Gina Carmen. Si Richard Isco, nakapahid na kong trapo idol, lingaw kaayo. Yay, nakapahid na si Richard daw. Pahid na daw si Richard Isco sa iyang trapo. Salamat kay kanimo Richard Isco sa imong pirming pagpaminaw pod sa atong drama. Si Lucy Silma, nice kayo sir ang mga drama, super funny. Salamat jud kanimo Lucy Silma sa kanunay nimo nga pagpaminaw sa atong drama na naadjud ka kasunod no. Daghang salamat sa imo ha. Si Analisti, salamat idol, nalingaw kayo ko, bakakon kayo ang uban laki. O jud no, daghan kay karelate sa ato ang drama, tulas ang itong i-upload no, kay itong babae ba nga pagrusan no, biyaan ang taon sa mga laki no, abot uban mga laki na bandungon ng pud no. Salamat jud kanimo Analisti sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Dennis Moral, nadyo ay mga kadugo rani mo dili kabaw mo tabang may palaing tao magunahuna pa tinuod jud no. May palaing tao kay uban mga parintin mo kanang mga parintin jud ka makapahulang og kwarta no. Daghan kay nakarelate gapon sa atong drama no. Salamat kay kanimo Dennis Moral sa imong pag-comment sa tuwa. Salamat jud kayo. Si Dayan Baler, luya kayo bae, basta mabuntis na, biyaan dayon sa laki, human na nakuha iyang gusto. Nindot kayo mga drama idol na ipagtulunan po, things kayo sa nindot nga drama. Maudod kini ato mga drama, dili lang kayo lingaw, makatawaan namin siya. Nagapunta ipagtulunan nga makuha niya itong mga drama no. Kaya, pero mas daghan ako ang mga makatawa din sa atong drama no. Ug salamat kay kanimo Dayan Baler sa imong pirmi jud nga mag-comment sa tuwa ug sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Si Crystal Leo, thanks again idol, more drama pa. True heart din siya. Salamat kay kanimo Crystal Leo pag una tong komentor gapon ni. Salamat kay kanimo sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Mama Grace Pamuga, salamat kayo sir idol, aligre kayo lain na pud ana og hanapunon uy. Salamat jud kanimo Mary Grace Pamuga sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama, sa imong pag-comment pud pirmi ma'am nga isa jud ka na appeal pirmi sa atong pirmi pag-appeal sa atong pag-vlog. Daghang salamat sa imong jud. Si Jerome Lerna, unta ang mga laki ug makabuntis panabutan unta nila kaluoy sa girl. Thanks idol sa upload. Mao jud no. Di mo gud pareha ang mga laki gud no. Kay nay mga laki nga bandungon ba nga makaburos na biyaan na din ba yung tao ng bae no. Salamat kanimo Jerome Lerna sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Pirmi sad ka nag-comment karon no. Si Mercy Sandoval nindota oy. Ninutan si Ma'am Mercy sa tuwang drama no. Salamat kay kanimo Ma'am Mercy nga naadjud ka pirmi ka paminaw sa atong drama. Si Lina Buna, pastilan lingawa kaayo dili na jud madala og rituki ang dagway. Mao jud no kato atong daghan kayo nag-comment atong first na to sender no. Atong batik naungan dili na madala og rituki no.
Pero daghan siguro kag kwarta pwede na siguro no. Karon high-tech ni karon. Salamat kay kanimo Linabuna sa imong pirmi pag-comment sa tuwa. Nawa jud kay absent no. Salamat jud kay sa imo ha. Si Annalyn B. Lingaw kayo may idol. Salamat sa mga drama sa sigirag katawa akong iyaan nga balo na. Jud salamat kay kanimo Annalyn B. Ug sa imong iyaan diha. Salamat kayo nga nalingaw sa atong mga drama. Si Berna Siroy, thanks idol sa drama, nindot kayo, makatawa jud tas pag-ayo. Salamat kay kanimo Berna Siroy, nga jud ka pirmi pud no, kapaminaw sa mga drama. Si Nilda Yikik, nindot na mga drama idol, lingaw kayo akong angkol, burot sip og kinatawa, grabe sad no. Lingaw kayo dahil angkol, kay burot mo sipon, kinatawa. Salamat kay kanimo Nilda Yikik, sa imong pagpaminaw pirmi. Si Bobby Karel, thank you idol, mo drama pa, makatawa jud mi kayo pati among mga parenti diri. Salamat kay kaninyo dia Bobby Karel o sa imong mga parenti nga naminaw sa atong mga drama no, salamat jud kayo. Si Edgar Palma, lingaw kayo mi idol, sige pod pangatawa, sige ra jud mi pangatawa diri, salamat kayo idol sa pag-upload pirmi. Salamat pod kanimo Edgar Palma sa imong pagpaminaw pirmi. Lipay na kay kuana, salamat jud kayo. Si Tupir Valdez, nindot nga drama idol, wala jud among kakapoy. Mao jud no. Pinatong drama pang good vibes lang, pas lingaw-lingaw no, mga listeners. Si Isabel Serna, luya taon sa pobre o niya ang igsoon dili jud maduulan, may paglain tao mao jud, sakto jud ka no. Isabel Serna kasagaran sa tuwa. Ngon ana jud no. Si Edwin Amisula, nindot sa drama bro, magkagana. Mao jud. Salamat kay kanimo Edwin Amisula, bago na itong komentor, welcome sa atong palimay drama. Si Jimmy Sinal, thank you idol. Salamat jud kay kanimo Jimmy Sinal sa imong pirming paminaw sa atong drama. Ug mao to makasinerso tanang ka-comment sa tuwa. Ug atong gibasa karon sa part 103. Ug ato na sugdan makasiners atong palimay drama compilation part 103. Ko si Larry, ginaingon bisan unsa pa kagwapa o kabuutan sa atong asawa, apan kung makakita ataw laing babae nga lami, mangandoy gyud ta nga ato kining matilawan, kay matud pa pas lami mangyud ang dili ato. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ako mahimong mahikalimtan. Managigog shower. Inig-abot ron sa akong asawa nga tuas merkado nangumpra nga para sa konsumo. Sa dili pa siya magluto sa among paniudto, birahan sa nako siya. Mayo kay manapud to og ligo. Mag-iilis na ko sa among kwarto. Preskuhan na nako eh. Ganahan gituron nga musing along nako si Norma nga akong asawa. Diraga akong short of brief. Aplihan ko limitahan na bi sa akong kwarto para makalusot ang presko nga hangin. Panunguto taning ceiling fan ta. Kapresko sa hangin nga misapigad sa akong naong. Uy, hala. Ang babay nga bag-o nga nag-abang-atbang ning among bay. Ligo siya sa iyang tugkaran. Ako'y kanipis sa iyang sulub. Hala. Ako'y. Iyang gikuot ang iya ha. Silbing aning bayana oy. Agoy, wan giahak. Nawag sa bintana ang akong short. Magdali ko kaligo kay sudlo na ko sa kwartong akong bana. Ganahan dito siya ron nga maungad sa ko ang ubos. Hala, ito na lalaki may kawasan ng ilahang bahay. Nag-brief naman na siya, uy. Oh, hala, may atubang siya na ako. Oh, kapugto siya nga tubangan.
Uy, Lani, ano ba nag-brief ko kami gawa sa bahay? Uy, balik ko na din na unsa ka man. Ang iyang asawa may abot og nasuko nga nag-brief rang iyang pana nga mikawas silang pay. Unsa ka man, uy, naunsa ka? Nag-brief ka man lang may gawa sa bahay? Nagbagal ba ng imuha? May gani kay, wala mangisog. Ay, naunsa. Game mo untang uwa na. Kung nangisog pa na. Ahak, day. Natagak bang kuning akong short good nga akong gigunitan pag abi na ko sa bintana? Mo nga, nagdali ko ganaog nga nag-brief lang. Ay, paita ni mo. Ita na sa sud, uy. Tuski gani nagkalit rong imo na. Gimog yung katunga anak ron. Tanan na. Mutagod ni mo, bago di ka naliko. Uday, tanan na. Kwarto ta. Tanan day, burak ta na. Tanadong, burakan na itadong. Tagayo. Unsa daw kasi lang itong babayana. Unsa to? Unsa gisulti ni mo? Wai. Iko pa. Hindi kayo ka ba? Sige pa ito. Usarali? Lari! Di ba, bitaw? Di mo ka na babae mag-umpuyo sa atbang sa inyong dool sa inyong bay? Ruda mo nga na. Ubitaw bay? Ruda ko no iyangan. At may agibihan na eh. Dahil usa kay gayon ba, mga duha kay gayon nga naligo. Nipis kay gisulob. Pida, tanaw na ko mo, di tingali hili o turjak ba na. Di ganang kabal. Nakahunaw na. Mao nga, wala bunog yung sawa. Bay. Mura bag, but lang. Ay, nakahunaw na ko bay ba? Saman? Nga, panguyaban ko na siya. Birahan ko ng babayana. Ganahan kay ko niya bay. Lami! Bayrali! Mao na bay. Mag-amping ko nga dili masakpan sing bana. Mao ba? Mm. Duhay mo batayan na na? Imo asawa o yan ba na? Mao lagi. Po mangita nang gikog binta. Kay tan-aw pud nako ng babayhana. Murog. Nakagusto pud nako. Diba? Kay magsige man siya tutok nako. Bida no, nakagusto ni mo sa roda. Kapuya eh. Sige day, gawas ako. Inom sa kong bugnaw nga tubig suod sa ref. Kutasaw eh. Sige dong, inom dito bug ng tubig. Puya, tawhana. Dali, asan niyang gikutasan, O sa karahon pa gani ang among nakuha, naluyan na. Ay, kanus ako makatilaw uy og bugno sa sex. Kanang maluya gid ko pa. Kanang makakuha gid ko og kadaghan. Ay, kana ka si Larry nga among silingan, Klaro kaayo nga naibog na nako. Basig makakuha ng kadaghan. Kay butakal kay dagwang tawhana. Mangita gani ko paakip nga magkasumpay ang duha na mo katinai. Unsa? O dong, sekretuhag ato si Manoy ni Molari ha. May kayuwa pang iasawa. Ing na nga, panhiun sa amo. Sige na. Oo, Ate Roda. Sige na, nagkaw na. Unya imo na niyo sa kagatos Sige, atuon ako si Nilari. Mao ba dong? Patuon ko ni Ruda. Kay wa diha ang iyang bana? Unay. Iya mga ni kong gitagaan ko sa gatos. Lakaw na yun Salamat dong ha. Sige. Atuon ko siya. Sige, ato lang agi sa luyo sa ilang bahay no Layat lang dito sa kural. O dong. Sige. Ato na ko. Katilap lagi ko Ay, kadang ko gidani. Ay, kataas.
Kakapoy sa lawas. Anong karon? Salamat, Larry, ha? Salamat, Chudong. Lamat po, day. Ay, mas lami pa ka sa kong asawa. Busa, mag-usap po niya ta, ha? Uy, mag-usap pa ta. Og husband ko. Lamat kay Dong. Lamat kaayo sa nangkaraw. Nganong lami man gyud ang ginadili. I don't need your love. Sa nahitabo na mo ni Ruda, nagsabot mi nga usab. Ang makakita gani mi og binta, aw, binirahay sabdayon ni. Lab na ko ang akong asawa, pero mas ginahan ko bibira akong kabit. Mas lami siya nga birhan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rene. Ginaingon nga bisag unsa pa nimo kamahal ang babae, kay kaipon. Kung makakita kag mas lami pa o batanon pa kay kaniya. Lagbit yun, may tumpawa kas pagpagkasa. Mao kini nahitabo ko kinabuhi, madili na ko mahimong mahikalimtan. Sa? Wa nang kay uhabart nak, ha? Oo, tay, wala ko habag. Aw sa? Uhabart, trabaho ba? Oo, tay. Sab- Lagi, nasayip akong litok pero kasabot ko. Naapil ko, napilian nga ang tangos sa baho, tay. Uy, Hinay daw ang mga order. Pabawanan ko gamay, tay. Pabawanan ko gamay. kinahanglan nga mga apply gyud ka mangita kag lain trabaho do. Applyan nimo ang trabaho nak. Do na ra ba kay duha ka bukmanghod nga gipatunga, ha? Yan, tay. Pila raman taon ng imo taong pensyon, gamay raman taon ning akong pensyon di ay. Oh. Ay nagkablaka, tay. Kaya, mangita niya ko kaplay ang trabaho. Was ko maanad nga, mag-standby ko eh. Ugma, mangita ko kaplayan. Sige. Kanina lang ko na sige lakaw-lakaw ng syudad. Pero ko magkabasang tunay nagwanted og trabaho. Paita ben eh. Sorry. Sorry. Ma'am, sorry ma'am. Sorry kay mama. Dali pa baragunti ka ma'am. Barug. Uy. Okay ka? Okay lang. Sorry gid ma'am ha. Nakasahag yun ang guda. Nagsinggo ko hangad-hangad gud. Okay lang. Sa nako, nagsige ko lingi-lingi. Ako sige ko tanaw gud kun doon na ba'y nagwanted og trabaho. Mga play og trabaho gud ma'am. Ikaw, mag-apply kag trabaho? Tinood yun di Aida nga makamao kang mo drive? Sige. Ikaw na lang mo drive pa ingon sa bahay. Straight lang. Drive ko sa una ma'am o jeep de pasahero. Pero wag ko magkakitag drivean. Mong yato ko syudad aron pagpangitag trabaho. Bueno, sa tanaw ko ni mo, buhutan ka. Busa inig-abot sa bay. Magsulti og tarong. Tabangan ta kang makatrabaho ka. Uy, baba! Salamat, ma'am. Salamat kay ma'am. Kudako din yung bayo eh. Kudato din yung mamilba. Pero wak ko magkakitang doon na si Bana. Pabotol na ko siya. Kay nag-shower pa ko siya. Hello, Rene? Uy, hala. Siya na nagpaingon din ni Sala. Uy, nag-brow, nagpanty lang. Lami siya si ma'am da. Bisag medyo idara na pero bigot pa kay siya. Lingin pa kay paa. Ang babao, kabugdo. Hey, Ma'am, misiga man ko ng mata ni mong nagtanaw na ako nga nagpanti og bra lang. ma'am, nindo tabya ni mo ma'am eh. Kaswerte si mong bana kay bisag may edad na ka pero lami pa kipon ka. Gusto kang lami pa ko. Pero ano ba na nga mo charger na ako kay patay na. Biyuda na di ka, ma'am? Lugay na. Mabitang gidata ka din kay nagwanted kog lalaking mo charger na ako. Ma'am! Og ikaw? Ako yan. Nagkaoyan ko ni mo. Sulbad na. Sulbad. Sakto kang. Sa tanaw ko ni mo, murag buutan ka og gwapo. Oo. Og ikaw,
ikaw ang gusto kong ipuli sa namatay kong pana. Ha? Ug mao'y mga mahan sa bugtong namong anak nga daga. Ala, ma'am, ala, gihubo ko ganun mo yung bra. Panty, ma'am. Lahos-lahos, ma'am. Say tanaw mo sa kong lawas na ihapin di sa kamay, hara na. Lamian mo, ma'am, eh. Sukad, karoon ko magkakitag babae ka. Naghubo tanan, ma'am. Oo ba? Sa ato pa? Wa pa di ka magkatilaw lagi? Wa pa, ma'am, eh. Virgin pa ko, ma'am. Mao di ay ba? Oh, patilawon ta kag langit. Rebe? Nang langit na? Kangit-ngit pa din ang langit ko. Ma'am, hindi ko sugagad ko naman. Ma'am, umuta ni mo, ma'am, eh. Payat mo. Tukod akong gimingaw sa lawan ng kalipay. Asa may langit ko niya? Dara ayam, bebe. Hubuon ko rin karsonis ni mo, ha? Tuaga gud ani na obra man dayon. Hasta break ani wag, ma'am. Karebe, hubuon ta ko nagsuway, be. Wala, tagag na. Lahos na. Luag tuod, niot lang tuod sa kadako ini. Dara, nahubo na. Ni. Kini, ma'am. Ay, sige, ma'am. Stress ay, sana siya, ma'am. Kinarene, monong pultahan sa kwarto ni Gina. Doon na siya'y apansi ang pagkatao, bata-bataon. Bata-bataon kay Manuti. Unya, kanga. Pero normal lang iyang panglawas. Guwapa o husto sa barog. Sige, ma'am. Tanaw ko si mong anak, ma'am. Mahimo ba? Ay, napag-ma'am na ako. Nagkasabot na ang duhata kasing-kasing, di ba? Busa pag Melba na lang na ako, okay? Oo, Melba. Salamat. Karon ablihan ko ng pultahan sa iyang kwarto. Sila. Babae nga nakigda, nagbordes lang. Nagsigig hapyod sa iya. Oy. Mama, uy, sud lang, diretso kwarto. Kita noon ni mong kuyog, hapyod ko ako. Ay, sorry anak. Huwag mas ako magdahom. Uy nga, nagburles ka di ang naghapyod si mo, ha? Pwede ra magudotang di magburles. Siya de si tito ni mo. Siya ang gipuli ko ni papa mo. Pagtahod niya tito, ha ba? Kalami biya ni Gina, uy. Kanindot niya, uy. Ay paghunahunag dautan sa anak sa imong kapuyo. Swerte na nga ikaw mo gipuli niyas na matay niyang banabo sayaw yung biduangin niyang anak, ha? Oo, tay, pero lamias yung anak tayo, eh. Way buot. Kanang kami ng duwas bahay. Maghubo. Niya, gihangyo ko niya nga, maligo siya niya. Ako'y malugod. Magpalugod siya na ko. Unya, imo sang gilugdan dong. Oo, gihangyo ko ta. May lamia tayo, eh. Huwag nahadlo kong di ko magkapugong. Kaya lamia lagi. Ang barabas bao. Pagtipwa hatay. Ito manglaway na ko dong. Pero ayaw gyudong Rene. Ayaw ba yang gyudong? Maubagaw rin eh. Tuho ang laway na ko sa imong gisulti. Lagi gaw. Kalami alis anak sa kong kapuyo, eh. O kadagayo na ba? Kami ng duwas bahay. O pamabot yung mama. Tuwas Manila. Doon ako dito, be. Ako'y turjak ng Gina. Sige na, gaw. Igo na sa ako, gaw na. Mataro ang ganyan sinultihan anak niya. Ay. Sige na, gaw. Ay. Kung mo ginang doon yung turjak niya, ay pag ako dalang. Ihatab kita kuslain. Tonyo, no? Hangul. Uy, duko man. Sige na, gaw. Ako'y turjak niya. Sige na. Gina, naghubo sa katanan, ha? Talami, ara ba ni mo?
Tito, ligo ako usabi. Unya, logdi ko. Lami, alam gini mo eh. Bibay ka pa ko sa imong bobs, be. Bos, ka ani mo. Ang imong baog, eh. Kini, gusto mo ni? Tito, lami anak ko. Ganahan ko, Tito. Baktin. Nausap ni Gina. Maraming natulala. Human ako ba ito, Jackie? Dako, baktin. Yay, kuya mo sombong ni siyang inahana. Muabot ba ito ron? Baktin. Day, Gina. Ihilom na, day. Dako. Ay, sisaba ng baktin ako, eh. O, ay, pagsulting mama ni mo, ha? Nga, gilabtan ka na ko, ha? Isa na ko. Di na ko mausap, day. Dili na. Uy, si Milba. Siya na ka nang miabot. Baktin. Unsa nang gipangyayaw ni Gina rin eh? Ambot ay. Ambot na niya. Dako, baktin. Baktin. Ay, kadiyot ha. Mag-ilison ako. Magsulti taron nagtarong Gina. Diyaon na mo. Dako. Day, Gina, day. Day, ay, ataog sa abang mama ni mo, ha? Maluoy ka, day. Baktin. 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 Dako. Dako, Tintin. Tintin, dako. Kadoon. Day, pasiluwa ako, day, Gina. Pasiluwa ako, day. Tin. Baktin, dako. Tintin. Tintin, awa. Dako. Baktin! Dako! Dako nga Tintin! Dako. Karoon nagkasabot na kus na hitabo ni mo, Gina. Rene? Imo bang gilapta ng pagkababay sa akong anak? Imo ba siyang... Pasiluwa ako, Milba. Natinta na ko, pero wala ko sa lugusa. Kaya wala ko si gamitin kusog. Nga ako nakuha. Tintin. Wala ko sa lugusa, Milba. Dako! Baktin! Kung sa nagugugba ni Milba din ako, iyan lang gihilom ang hitabo na mo sa iyang anak. Umisaad ko niya nga hindi na kumuusap og turjak siyang anak. Ako si Tony, ginaingon, doon nagay panahon, nga dili mo magkadayon sa imong uyab, o adto kang magpakasal sa usa ka babay, nga igo ka lang mibati og tumang kaluoy. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Sa? Ikaw ato na kay asayan ni Sir sa Manila? O, dong, di unta ko masukot. Padang ako mangan ang nabunutan. Napo may kabuok kipilian kay pulis mi dili mo sugot. Kay layo lagi ng Manila. Mao to nga girafo lang amuangan kaming napo kabuok. Nya ako man timingan nga nabunutan. Unya. Unsa man? Mudayon ka gid adto sa Manila? Ha? Agad lang kanimo. Di unta ko ganahan. Sayang man sad kun akong baliparan. Nya masako sa niya si Sir. Basin pangitaan ko og sipyat aron mapapako sa akong trabaho. Na, ay na lang nabalibari eh. Basta, ay lagi pangita og lain dito day ha. Kaya ako, di ko mangitag lain. Ikaw lagi ang marunong akong gigugmaon. Basta ha, ayaw sa gyud pangita og lain din niya. Sa katuig naman sa ko dito sa Manila. Og sa sunod semana na kumular ka sa Manila pa ya. Mauday, mintras niya pa kas ato. Magtagbaw ta day. Kada adlaw ta mo ato sa motel mo check-in ta. Sana all. Ug karon. No. Panuroy ta. Check-in ta day. Magtagbaw ta day. Ihatid naman kabulog sa Manila. Sige. Hindi ako yung boss. Dahil si Mandela pa doon sa upo. Sige, isang ubos na sa lang ako nga ron rin. Sana all. Kalamig.
Utang may simantila. Utang. Ay, Tony. Amitay kudasay. Mao ba? How ang pamati mo sa imong kaugalingon nga tuas mo nila imong uyab dong, ha? Ton, O, Pasimon. layo big panlantaw ni mo do. Lakay kayo eh. Porbeda. Wa pa man sagot tong uyab ni mo do. Ibog gali ko ato. Ay, ngunay man ka? Ay, kawan kining Taysa, ha? Kanang kimingaw ka, ha? Mingaw ko niya pa. Pero ikaduhar ang kamingaw. Ang pinaka-numero 1 nga gimingawan ako. Ang jerjir pa. Ha? Paiting tuas layo ang atong uyab eh. Kay kung muliho ang atong gana, wala day jerjiron. Kamu pa ka nang imo si mong lubot. Ikaw panos kag Wala say kalingaw do, ha? Pag kinamot lang sa amin tas tanto. Sumukol ka ng kinamot pa eh. Buhay-puy ang atong bukton ana madugay. Ay, sa... Na may daghang saging sa itong luyo. Bangagil ito niya, patagin hulmigas. Bita-bita, panguyab og lain eh. Ayaw lang og tinod. Pero na lang sa kay mga birahan nun ba? Ana tingali pa. Ana lang yun. Lami ang kayo ng ihumol eh. Karoon lang oh. Ay oh. Bagong king ako pa oh. Hikap ka? Asa ko na ba hikap po? Tawa lang tani pa. Bisag laay kayo. Ay, abi ni mo dok. Taan na lang ko di ba? Huh? Kung gimingaw ka, panguyab. Panguyab pinang uyab sa mumiko. Huh? Diba ka na siya di ang uyab? Pulaan ko nun siya siyang uyab, eh. Unsa? Wow! Amma mo ni si Jade. Jade, eh. Oo, ang taong... Kabuutan siyang uyab, unya iyang ibuwagan. Bay, Tony. Mo na ba Jade? Ayaw na ana ang imong uyab, eh. Kabuutan, ana. Unya imong ibuwagan nga way sa. Kinaluoy niya ba yun, eh? Sumol na kayong bayhana, bay. Ngita sa kong virgin, bay. Ganahan kong virgin. Kaya nga naman na si Sarah. Dili na ikaw ang naka-virgin, ana. Ito kong mangitag laing babae, bay, nga virgin. Bay, dakong sa'yo pining pagpakigbuwag mo ka Sarah, eh. Magmahay ka gino niya. Kung makakita siya og laing laki, nga iyang higugmaon. Bay, Tony. Mao na, bay. Busa, kung ako pa ikaw, baliki Sarah, eh. Ay, di na ko niya, eh. Di na ko niya, bay, Tony. Luoy Sarah, eh. Ako'y naluoy niya, bay Jade. Kasa, si Sarah imong paguyaban. Mintras wa pa din imong uyab. Oo pa. Naluoy kong Sarah pa, eh. Nagsige na siya hilak. Panguyaban ko siya pa. Ako'y muhupay sa iyang kagulanan. Pida sa danang istoryaha do, eh. Ako pa ikaw ay nasara panguyabi do, ha? Basi gugma ka niya, eh matubar ba na ba nga panultihon sa mga katiguangan nga ang gugma kuno usahay mga gikan sa tumang kaluoy. Ha? Mo na nga busay, ikaw ba papagpangitan lang yung babae do, ha? Nga panguyaban mo, kanang wa kay kaluoy, aro di matakli imong gugma nga to sa babae nga maluoy ka, ha? Sama ko, nunguyab ya, tuwa ya to sa Manila. Pa, si Joan ang akong di mahal og higugma. Busa, di man tabuoy nga, mahigugma ko ni Sarah. Gusto ko lang hupayon ang gibati niyang kaguol. Nga, saan pa may yun mo, ha? Saan mo paghupay, anak? Jerjiron! Lolo, bahala ka niya, eh. Sinili ti man, ha? Matakli gani imong gugma nga to kang Sarah kay daluoy ka, bida. Luoy ang imong uyab nga tuas Manila. Luoy siya to, eh. Tony. Mao ko na, day Sarah. Naluoy ko nimo. Busa sugta ko. Kay ako'y muhupay sa gibati mong kaguol. Siya nga ko gigugma pagkayo, Tony.
Oh, sige. Di na lang ko mamugos. Sige, ato na ko. Ay, sakit. Mangluod man din ka, uy. Ang tinod, Tony. May pagtanaw ba ako nimo, pero kiskihan na ba ako jar ni Jade? Ay, okay ra lagi ko. Ang importante nga, malimtan mo sa kaliyot si Jade. Laki rin makahukay si mong gibati nga kaguo, Sarah. Sige na lang, uy. Sige. Gisugutan na ka, Tony. Uyak na ta. Kano? Na, sige ta na. Mangataw ta. Mag-data. Ta na dayon, tay Sarah. Anong libuogan mo? Libuogan mo kong Jade. Kabusok ko man yung kainin mo. Gamay pa yung Kakilok si Mapong. Tony. Nabayan na virgin. Kisikihan sa church ni Jade. Huwag ka ng imo eh. Bato kayo. Bugdo pa manikang juan na akong uyab. Kapilot ha. Buon ko akong vape. Sige. Alin yung kamot pe. Kapay niya. Ampi. Wala, uy. Imo ni tanan. Wala nun. Dadag apil ka tatay ni mo. Ako gid ni. Wala, uy. Makaya ni nako. Alam mo, rin ko makatasid ako na aning imo. Mada ko. Sige po, Maayuhan mo. Hindi may ongit pang ita. Bahala na to, Jade. Ay, gani akong nako. Dilok na kayo. At iningit ko. Sabi sa ako. Ipatangin doon mo pa. Abi. Taba. Sige. Sige na. Okay na. Ready na ko. Birahe! Bombahe! Kaya, Ferdinand, kung usap. Aray, maglabit na sinon. Kasakit, ana, oy. Ganun gidama na ni mong apil ang katatay ni mo, oy. Alam mo, ayo. Birahe! Bombahe! Human sa nahitabo na mo ni Sarah, wa ko damha. Ngaribati ko paghigugma niya. Samot na dihang nagsabak na siya sa akong anak. O kami gyud ang nakasal. Pag-uli ni Juan nga akong uyab gikan sa Manila, igo na lang siya sa paghilak. Kay nakasal ako sa lain. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Narsing. Inaingon, maayong magpadayong taglalaki sa tong panimay nato ibahog paryente. Labi nagbatanon pa unya. Macho lawas. Sigurado gyud nga maibog tag panghandoy nga ikaduta siya sa kama. Labi nag ang imong bana intil na, di na magkahatag sa lawas nun nga kalipay. Ay, kinig na itapos kung kinabuhi, di na ko mahimo. Ay, kalimpan. May tukara mo hana sa sex dynasty. Dongsil mo. Oo niya, ikaw. Madapan ang dila ni mo di ha. Basig, di pa maulan na na ba? Madala dahi eh. Tara. Ito ning wheelchair sa atong kwarto be. Kwarto tagay. Ato tayo ungayon ang imo sa kwarto. Oh, sige doon. May kay tuapang mga bata sa silong nagduwa. Gigi. Ituhod ko ng wheelchair ni mo sa kwarto kay. Kalamit na yun. Uy, ay, gano'n. Sige pa. Gano'n. Ay, gusto ka lamisi mo. Maupagaw, Narsing? Kontento na ka sa inutil mong bana? Ay, ugaw, uy. Happy ra gihapon ko, uy.
Maura man pong gawasa ba? Taon sa di mo gaw, uy. Di ito ko mabuhi, ana. Akong gusto ka ng original gyud nga kuan sa lalaki ang mo hansak is akong ginhawaan. Mahal ko nga kung banagaw, uy, basta. Da, kontento na ko siyang makaya, uy. No. Maura man gid na iyang mahimo, aw. Tiko-ko naman ang iya. Saon taman na. Uy, pastila ni mo gaw. Sayo na kay ng sulparon. Uy, aron makakaon kag original. Original nga muhando sa imong ginhawaan. Unsa ba akong buhaton gaw, ha? Pangabit. Stang lagawa gid. Mao na tinuod, uy. Tilaw lain, uy. Di ko anak gaw, uy. Unya na ko mangapit kun mapungkol na ng akong bana o mautol ng iyan dila. Gaw narsing. Uy, abi ko ba kisa mong bisita? Ikaw mong guday ni Pablo? O, Cha, ako tao ni. Pulaan ko drive blabal sa pinsya tao, Cha. Mga baho ko din sa syudad. Ano ko, Mr. Sinyo, Cha? Okay ra ka? Wala na problema, uy. Pag umangkon, biyata ka. O sige, mientras mangita ka o ka-drive-ban din sa syudad, din hilang una ka. No, uy, problema, Cha. Duwar ba taon may ni aron din ni syudad, Cha? Ha? Ako amigon, kuyog mo na ko, si Jerome Buktot. Oh, suod mo na nako, pero di na Buktot. Toas pikas baryo. Ngita sa to siya bahay taon sa iyang iyaan taon kay ato mo siya i-star dito. Uy, mao ba? Ay, tana-tana. Ngadto ta ni tiyo nimo. Ang bana nako ba nga nag-wheelchair na lang taon, kay giatake mas high blood. Ha? Po ito di nimo siya, no? Nutilis tiyo di taon? Imong bana? Di na siya makatag luwas no kalipay no siya. Taon sa ka ba yung pag umangko na ka? Ay, gilidil marupin ako. Saba diha, uy. Nanaghan ba yung taos gilider, Mar? Bakahatag pa, uy. Kagahi pag tiyo ni mo, ah. Mo ba? Uy, kamaayo pa, ah. Okay ra kay kudong. Buktol, okay ra. Mulahos man. Lipay ra gihapon ko. Tana-tana. Yatubang takang tiyo ni mo. Uy, hala. Gano'n imong manggita din hing imong amigo, uy. Lagi siya, o taon na niya taon, kita taon, puyan taon siya niya. Ang taon, hangyo siya na ako. Anhil lang kung taon siya istar rin sa inyo. Okay na ka siya, Nardik? Okay rin mo? Kani, papuyan lang sa ko din yung pipila ka lang kaadlaw tiya, bi? Kani. Magkahod lang ko og tiya ni mo ha, kay tiya man ka sa kong amigo. Kamacho ba yung lawas ning bata? Tiya? Kalamig kang gakso na ning bata, uy. Sige na taon tiya. Paistar ako og pipila lang kaadlaw din sa inyo. Ay, okay ra ko, uy. Kisabay magtinabangay, edi kita rapod. O sige, sugot ko nga anhi ka Star. Kamong duha ni Pablo ni anang kuan bakanting kwarto. Salamat. Sugot ka siya. Okay siya ba, Jerome? Salamat kayo. Daghan, salamat kay Tia Darsing. Salamat kayo. Mao pa? Naibukas batanon nga lalaki na nag-star sa inyo? Ugaw, uy. Lami ang bata, uy. Halado? Macho kay glawas ka. Ay, usa ka higayon nga naligo na nga nag-brief lang. Sus! To, laway ko, uy. Paskang bugtohag ato bangan gaw. Wa, pagay ito mangisog stanaw ko. Saan nagkagmangisog gaw, no? Sus, gaw lami ara pa ng laking batanon. Tuskig pa kay nagaw. Tamot nagdako pag yun. Ay, gaw. Uli sa ko gaw, ha? Ha? Tukar maning gana na ako. Gaw. Naabot at nga itong bana ko. Birahan sa tukadiyot, ha? Sige. Bubuwag tayo ikagaw kita na. Sige, ikaw na. Ito atong bana mo. Brasad tag si Marites o si Jennifer. Uy. Magkasinabot. Masabi to Jennifer kay magpatiil. Oy, ikaw ba? Ayaw mantinil anang dila og tudlos imong bana, ha? Basta batanon nga lalaki na as inyo, kana mo ibirahi. Gaw si tay. Unsa? Manigisulti ni Jerome? Okay. Yagot ko na, Jerome.
Kaya kung ginan nga ibo ko no siya mo, palayasan na din niya. Unsa? Si Jerome na ibog na ko. Moadto ka sa operator nga imong gi-applyan pagka-driver? O tiya, pero kung moabot galitos Jerome tiya, balihog taon ko gingon nga, lakaw ko ha, balihog lang ko. Oh, sige dong, sige. Aron makadrive ka na, oy. Mahurot yun ang baon ni mong kwarta din hi syudad nga wa ka pa makadrive. Busa, sige na. Paningkamot yun nga makadrive ka na. Umutan niyo, Jerry. Bago niya sa ligo. Oh, busa, sige na dong. Ungara na ning ako. Wa na ba ako'y panty? Oh. Yan, nursing. Jerome? Naon sa kabang misuy ka man ko din sa among kwarto nga. Nag-brief ka man lang, uy. Uy, wa ba ako magpanty dong hagdawas dito, uy. Gawas ito. Gawas. Ibugay ko ni mo, tiya. Lumian ni mo. Ay, kugaksa, ay. Agay, kalami. Nga ingon ani no. Pagtiya na ako kay dakaig-bahog pa rin. Sing na lang. Nilom diha dong oy. Tacho. Layas din ha. Layas! Ikaw bitbitan ang imong wheelchair. Nakasagit ko sa kumbanan tungi kayo na. Humans na hitabo namo ni Jerome, ako na lang siyang gipalayas pod. Uy, oh may gusto sa kumbanang payason siya. Ako na lang siyang gipalayas. O na lang to, kakaon ko gahi. Lipay na lang pod ko, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ranito, ginaingon, ang asawa mo ay suga sa panimay. Pero kung magbisyo na kini, why ayo? Na-out per me. Maning nahitabo sa kong kinabuhi nga, naku mahimong mahikalimtan. Ma? Oh, saman. Ma, kinilang una nga akong ihatag ni mo ha? Ay, Nagsugod na magmigtigom good ma. Kay pohon, magpakasal namin ni Maui. nagsabot na demo magpakasal na mo? Dugay na ma? Nak, may ipahimangno lang ko nimo, ha? Oo, unsa man na ma? Samtang wa pa mo makasal si Maui pa, maayo tingali nga mangita na lang kaglaing babae, uy. Ha? Nga naman, wala kay gusto ni Maui ma? O, di man ko makabuot kung kinsay imong pangasawon. Ang ako lang ba, samtang dili ka pa magkwintas og bukog taon dong, ay nalang taon ni Maui nak, uy. Oh, ma? Maluoy ko ni Mora nito. Buutan ka. Dili ka deserve nga masakitan. Okay, sige. Pangitaglaing papayo. Dugay raman ko nakabantay sa imong inahan ba nga. Wa siya gusto na ako. Huwag makapugong na ako, Maui, kung ikaw ang akong pakaslan. Iguram to nitambag sa mama na ako ba? Wala gi siya gusto na ako nga ako imong maasawa. Kasimple anang sabton, Yan na ta magkisgot na, be. Magtigom sa ko, ha? Next month, mularga ko sa Manila aron mag-process akong papilis. Musakay na sad kag barko. Pohon, aron makatigom ko. Unsa? Bago pa ganito nakalarga sa Ranito? Unya, ugma maabot na? Oh, Curie. Mo nga, laylo lang sa taha. Di ko masigot, Maway. Di pa man muminyo ba? Bisa na lagi. Laylo lang sa guta, Curie. Maayong pag-abot, nak. Gimingaw na gikan ako, mada. Kay hugot kayong pagkakos na ako. Naluoy lang ko ni Mora nito. Ma? Samtang misakay kag barko sa laing nasod, ang imong uyab gipuli-pulihan lang sa dinhis ato. Si but mong ipasabot, ma? Si Maui, nakarelasyon og si Curie. Og may relasyon usab sila si Jordan nga usa ka minyo. Unsa? Hoy, Ranito, di ti ka pugso nga pakastan ko nimo.
Kaysa ako nang giingon, huway gusto na kong imong inahan. Mong iyag yung buhaton ang tanan nga dauton ko niya diha nimo. Inaot unta mawi nga nagsulti kas tinuod. Ano di ay? Nagsulti bitaw ko sa tinuod. Basta na, sige na. Namuha na biya siya. Di manggoy maglagot ko ng pasanginlan ko sa wa na ko buhata. Hapit na gyud mahuman ang bahay nga imong gipatukod dong ranito. Katas ng barko na ma. O dili ko ikaw biyaan mga dili makapuyo og yun ini kadako nga bay. Kay asa ka man di ay ha? Magminyo na ko ma. Unsay? Kuan, makikatubang na ko sa mga ginikanan ni Maui ma na magpakasalami. Wa ka lang mananghid na ako ranito. Madugay naman kang nahibaw nga magpakasal ko ni Maui, di ba? O lagi. Pero wala ka mo tuon nako nga may lain siyang gikarelasyon gawas nimo. Duha sila kabuok dong. Ug hangtod karon nagsige pa na sila. Ganong wa man ko nimo pawinawa na. Salamat! Salamat! Thank you! Nasya! Ngano ni amang ka, Curie? Nakalitan ko sa balita. Nakasalan da mo ni Renito. Oh. Dali na, Dribi. Huh? Oh, Curie! Curie! Naito kang bisita ka yun dito! Ako na rumoy! Kamusta man? Saman ha? Curie! Curie! Maui! Oh! Nakitantas inahan nila nito. Baga kagnaong! At lauron sa inyong kasal sa akong anak, apa nakiglambiyong ka sa imong laki. Kaluy iintaw ng akong anak, Maui! Isa ta maglalis anak kay naapay dakang bisita. Mauhaw ka? Hinayar ko ng imong tingog. Kaya naman ka din sa kusina, Maui. Love, nga na di ay, gimingaw na ka na ako. Kapaan ka pa untang babayana ka? Ma? Isog bang kag tinanawan sa asawa? Ma! Ma! Oh, di unsa man to nimo akong inahan? Love, ako'y gibuhat niya, oy. Ay, dali na. At timano na tong atong mga bisita ranito. Dali na. Grabe ha. Dugay mang nakamata. Ganina ra ka? Bay aye? Ay, ganina ra taon. Gahapon ko nakanaog sa barko, pero wa gyud ko kaabos niyang wedding party. O ba? Aw, niya na migig ka. Mag-celebrate tag ato kay. Ha, sige. Love? Oh, may bisita ka di ay? Julio! Ay, ayaw, anak bay aye. Ako na asawa. Joke na lang ako, Beranito eh. Maoday na yung asawa ni Beranito. Siya di ay ang giingon sa akong igsuon. Nagkabit sa iyang panang nga si Chutan. Tuarang taksi nga itong gisundan bay. Nisudan ang motel. Sundi to bay ha? Ako ribala nimo. Masakpan na ginti ka, Maui. Ako na mismo ang patay niyong duha sa imong kabit. Abli ang pultahan ha? Bana ko sa babae nga naadi sa suot sa kwarto. Kung di kayo ninyo mo na ablihan, yapil tagaw kaya. Oo, sir. Akong ablihan. Saan na nabihan yung pultahan? Ha? Ala? Hala no? Ranito? Karma! Kung naging nakasakop sa imong kabigaon, baga kag naong, patiyong tamong duha! Ako patira dito! Ayaw! Ayaw pagdagan, Maui! Maui! Dagan siya bayo nga nagtagis lang sa habol! Maui! Maui! Oh! Uy! Wala! Natagag sa sagdanan ni motel! Oh! Nagkadugo niyang Maui! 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 Kinugo! Maui! Ako Renito. Dagang ko umiyak kasi yung dadula ko sa ospital! Ayaw mong tanaw! Tawag mong taxi, pagdali mo! Maui! At yung nga mong mawata, Maui! Maui! Naluwas si Maui, buhi pa siya, apan. Nainotil siya kay napantok man niyang sa simento sa danan sa motel. Tulala siya o igura siyang mutanaw na makalihok og mga sulti. Sa
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Pakita, ginaingon, ang tao nga way kalipay ug way katagpawan, ug atong tao nga way kalinaw ug way kapadulngan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa naman siya ron? Unsa siya yun? Grabe sa mong anak ko, Waning. Ngayon naman siya nagpakita, Waning. Ambot ang nag-anak ka, murag na buang. Kay? Naglagot na sad siya nga nung wa siya pahibaw-an ni Jared nga mag-overtime. Gipahibaw bang kuno pero uwahin na kaayo. Pagkasultihi na yung anak. Uy, Waning, di mainong permis siyang mag-iningon na. Ang nga sabton ang trabaho siyang bana. Ay, noon siya ka man taon siya, mo naman kagkaroon pa sa imong pagkumangkong kanyang katukon. Oo, noon siya ka ba, may niyang pagkaliwa sa iyang amahan, uy. Aw, maokyod na pa. Lain sad kay adto maliwat si Pakita sa wa nagligwat niya. La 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 la. Oh, ikaw dahil nagluto, Pakita. Ma, nagpaluto man si Jared og pork caldereta. Oh, gapit na ni maluto, Mawaning. Wait lang sa mo ha. Gusto ko nga magdungan tagpangaon. Oo, sige. Naulian na sang utok sa kanahan kong anak ay. Hi, Pakita! May kinakita ta! Nga naman ites? Ato taman ni hapon ron sa amo kay birthday na ako. Mao ba? Basta may hikay? Nailitsyon ba, boy? Ay, we. Gamay ra kay budget. Dili maka-afford ang akong banaan ng 10K na karon nga lechon. Basta uy, adto mo ha, dada si Jared, si tiyoy nimo og si Lolo Tansyong nimo ha, Pakita. Ay, dali na mo oy. Dayon mo nang Waning, nay tiyoy, Jared. Nay Tansyong, dali. Diretso na lang mo kuha og pagkaon sa lamisa ha, Pakita. Feel at home. Happy birthday! Happy birthday day mo. Happy birthday. Salamat. Salamat. O sige, pangaon mo. Sige na. Di ko nung ka-afford og 10K. Hamburger. Kau na lang ko dihagod. Comment pa man ka. Ang hamburgira man ko. Hinambugira mo to iya ha? Mauwaw lang siguro siyang musultis tinuod. Uy. Mawjud. Di ba? Da. Ay, mao yun na. Kalami, beslit sumo. Ang dangang nga ba yun? Bugira ha, gano'n ites, oy. Kasi gusto na niyong imnon. Naay dagang kapilian. Sa man ninyong gustong soft drinks. Nasa ko'y choice. Ikaw, Pakita, unsa imong imnon? Muriatek. Pakita. Wa ko kaayon sa kipakita di mong taras ganiha, Pakita. Kita pa'y giimbitar. Manginsulto pa ka sa nag-birthday. Pwede mo tao aping itis ganyan perbida. Basta lang. Kabiyaon kay ko ganin na Burag, di ko makatuwas pagkaon. Nami mang litsod ko. Agay pagkay tagbagpasalamat kay giimbitar tang tanan. Kada kay giimbitar ang tibuok tang pamilya, importante ta para ni Ites. Ay, may manggugawi si Ites. Anong lainon man ni mo sa pagsabot, Pakita? Human na magsulti. Ako na sad ha. Oh. Makasorte lang tag di na mao kanimo Pakita dyan. Ay, sulti lang, Loy. Lagkaikog na ako, good. Ayaw inaana sa pagsultos lolo ni mo, ha, Pakita? Nga naman day ko, lo. Sulti na yun. Ang ayan kay kasi mo nga Pakita. Pakitang tao kay ka. Sakto kay lang pagkasultihan ni Molo. Sakto kayo. Hilas ninyo. Murasad mo unsa na. Hinayon ang tingog mo, Pakita. Respetuhi sila. Noy, oy. Di mo ngay respetuhon, oy. Ikaw, unsa maka, ha? Angay kang respetuhan? Dili sad, oy. Unsa ma? Pakita! Unsa man day ko, ha? Pakita yung mga inas ko, Mawaning, ha? Ano si ina na, ha? Ano man day, ma? Pakita! Uy. Dili ko mo ilang inahan. Pahawa na, Jared. Ay ko kaliki sa paong ko na inahan niya. Pa! Paita. Ito na, sinyawan niya. Bisik kung saan o disiplina ka na Pakita.
dili niya may tabo. Gahit kay niya bayan niya, pastilan. Ay, makadaot gus utok, makadaot gus utok kanyang mugamit o ginadiling drogas. Unsalo? Nigamit din ang akong asawa? Kanya ito, suwa pa maminyo. Darwin. Mao day nga mukalit lang siya katigre nga dili masabot kung unsay hinungdan. Jared, ikaw na'y mahibaw mo disiplina ni Pakita kay imo na magkit siyang asawa. May katungod ka na. Ay, sos! Bisag kinsa pa mumusultin ako na hindi na ako madutlan. Mao ba? Kung ingnon ka, nung surrender na ko. Surrender! Saman, ako'y mapagawas sa imong mga biste. Ako ipanglabay sa gawas. Aron totally mo layas kay ning among bay. Nagkasabot ko Jared. Dugay na kang gustong makigbuwag na ko. Okay! Magbuwag tang duha. Naunsa man ka Pakita, oy? Dili ka na mo ibuot na kung ipasabot nimo. Ha? Magbuwag ta? Okay ra ko. Pero ay kog basula kay imo ning desisyon. Pakita, kung siya man mong duwa si Jared niya. Nakita ko kamo nga niya katubang mo nikap. Noon siya mo? Da, nagpinirmahay Milo nga na may hilap tanay sa usag-usa. Kung makakita siya laing babay, hindi ko manghilabot nila oy bisan pag ma-jerjer sila sa kong atubangan. Siya. Hoy, Ites! Kamu na din sa kumbana? Ninduta, good. Pakita. Nagbuwag naman ko mong Jared. O wa na mo hilabtanay bisag unsa pa'y mahita po. So, murag, wa man tingali tay angay pang panagsultihan, di ba? Sige ha, muuna lang ko kay may gisugo pa na ako si Jared. Okay. Ayaw sa kong biya, i-animal. Sakit akong bukton nga imong gibira Pakita ha. Dugay na di ka nakagusta kumbana? Ang palang, dihangwa na mo. Mao ka, ang bugira. Musurok yun ang akong dugo. Bayhana ka. Hinay-hinay lang Pakita. Asa kung gibuhat nimo nga murok man imong dugo nako? Kani imo pag-ilog kang Jared? Baka na ra? Sure ka nga maora na? Wala ko ilugas si Jared. Nanguyab siya nako. Gisultihan ko niya sa tanan nga wa na mo. Nga nagpirmahay na mo sa barangay nga na mo hilab ka na biton sa'y mahitabo. Unya karon mo ingon ka nga ilog si Jared? Agay, sakit to da. Kitsay imo ay... Agay, sakit ang kamot na nisagpas imong aping. Pagka kag naong Pakita. Sumusok ko limo! Siya raw dili siya mo tagam sa pagpanghilabot nimo Ites. Sorry, Jared ha. Nakasukol kitiyon kaniya. Unsaon, giunhan makunyag sagpa. Sakit kaayo. Wa man ka maunsa. Wadi ay. Love you, Tess. Mo. Kay nahibaw ko, natarong kang pagkababahay. Samtang sa Pakitang tao lang niyang kamaayo. Okay, Jared. Tawag ako. Jared. Maguro nga, ang anak na pagdilibuot ang Ginoo, nga hasta ang among anak. Kilo pa, Jared. Jared. Uy. Manay. Oh. Jared bang ng bana bang Ites mo nag... Magkugos ba gabi bata, di ba? Oh, sila na. Duha na ilang anak. Ha? Ma, Uy. Isir gilinidas bintana. Oh. Sila di ay? May kido na sila anak. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Mga ni anak ni Jared o Ites, uwahin ako magbasol nan ko. Resulta na kini sa akong pagkatao, away katagbawan sa kinabuhi. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nalene, ginaingon, ang kwarta design lang sa kalibutan. Bisag pila ka bilyon ang imong tinigom, ang piso wa kay makumkum, kay nakuha mo kinigikan sa dinautan nga paagi. Mao kini ang nahitabo sa kinabuhi sa kong BFF na nakumahimong mahikalimtan.
ang ginumana kaninyo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ay, salamat kay nahuman na gyud ang misa. Ito pa rin ang misa. Uy nga, makaduka man. Uy. So, gay makaduka, oy. Ingna lang gyud nga nagduka ka. Kay wa man kay tarong katug. Kay kadlaw naman kang nauli sa boarding house. Di pa tamang gawas din, Hilin. No, uy. Kay may tuyo pa ko ni Father Rico. Uy, gutom na dyan ko ay mga unta. Uy. Niya na pa ingon din si Father Rico, oh. Father! Gwapo siya. Kinsa Doris? Ang pari, good. Si Rico. Bisag matured na pero fatherlicious siya. Uy, pari in town siya, girl. Uy, pari. Unyag pari, di makaon. Ay, ambot lang gid nimo. Hilig kay kag mga matured ay. Day, mas lami tilawan ng mga matured. Kay mas experiensyado na sila sa sex. Ginoo ko nimo, uy. Di ko anong batanon, oy. Kanang kita pa'y magtudlo. Happy birthday to you. Happy birthday, BFF Nalin! Happy birthday, Doris! Thank you, BFF Doris. Uy, sige na mo mga unata. Sir Trevor, sige na sir, mga unata sir. Happy birthday, Miss Nalin. Ay, hala, Sir Trevor, salamat sa gift. Kaon na, sir. You're welcome, Nalin. But, sorry ha, di ko makasaon ninyo sa pagkaon kay may dinner meeting po ko. Miyanin lang ko aron makagreet nimo, Nalin. Hala, uy, matouch man sa da. Thank you kaayo, Sir Trevor, ha? Ay, sir, wait sa, sir, kay padan antik kag food, ha? Na may crispy pata nga imong favorite. Wait sa. No, thank you kayo, Nalin. Sa gikaingon ko na, may dinner meeting ko. Ato na ko, og enjoy your birthday, ha? Wow! Hala, kagalanti kid ni Sir Trevor ay. Iyang gift na ko, BFF Doris, tanawa. Terno nga sing-sing kwintas. Oh my God, I'm so happy. Makahappy kaayo. Sulti ko tinood na, Lin. May relasyon mo atong course? Ha? Wa, Doris, uy, noon sa man in town ka, uy. Ingon anak lagi na siya kagalante sa iyang mga staff. Ay, wadyo ko magdahom nga maunisod sa iyang gift box. Ay, my God, kanindot! Wait sa... Nana. Ay. Uy, Limuel, ikaw man di ay. Naa si Doris Nalin? Naaman, kadiyot sa ha, kaya akong sudlon sa mong room. Dayon sa, lingkod sa Limuel. Ganun nagbuot-buot magkagpasod niya. Unsa? Hala, sorry. Nag-away mo? Di na ko ganahan niya, kay pobre siya. Di ko ganahan makauyab og pobre. Oh. Ganahan kong dato, paras ni Trevor. Dato na may panguda og sex. Doris, unsay puti mong ipasabot? Ay, wala ka sultihi sa inyong boss? Di kami na. May relasyon namin ni Trevor. Ikaw may nagpadayon ni Lemuel, edi ikaw si abog anak niya. Ingna ha, nga di na ko niya. Kay may lain akong uyab. Dato. Uy, Doris, maikog itaw ko mo balibad ni Limuel. Uy, ikaw lay sulti nga tukang Limuel, Doris. Nalin? Sir Trevor? O sa akong i-schedule this week? Karong gabi na kay meeting, sir, with Japanese businessman. Unya, ugma sa doon na kay 10 a.m. Full ka this week, Sir Trevor. Okay, thank you so much, Nalin. Welcome, sir. Milagro, nanguta na siyang schedule. Nabutang naman kong sked niya siyang table. Bakakon ka, Kid Nalin. Ha? Masa may akong gibakak ni mo BFF. Gado rin meeting si Trevor. Naabitaw. Bisa mangutana pa kaniya, naa. Nga nung misaan man siya dako, be, nga mag-dinner date ni Karon. Nagtumo-tumo ka na, Lin. Unsa man, nasuya ka na ko, ha? Hala, Doris, bisa gamay wa ko masuya ni mo nga nagkarelasyon mong duha ni Sir Trevor. Igo lang kung nisulti ni mo tinuoy. May meeting si Sir sa mga Japanese businessmen. Oh, I'm so sorry.
Nakalimot kong tawag ni mo aron balibaran ka, Doris. Okay lang, Trevor. Love ta ka. Nagkasabot ko ni mo. Kasi maniho, Doris. Duwa ko sa moda. Ako'y bahala, Trevor. Palamihan ka maayo. Isa mong kasamod. Ipangayuan din tagatang kantihan. Nasa mong pagkakot. Trevor. Doris, Isamod ang Doris? ismilang mata. Anong mauwa man dahil ka musulti na ako sa tanan na Lin? Dato di ay ang kulit ni Doris. Sorry kaayo Limbala, pero di man sa ko gusto nga masuko na ko si Doris. Sakit kini ang gibuhat na ako na Lin. Pangita na naglain lang, oy. Karon makasabot sa imong kahimtang. Mulag ako sa lang nasod. Aron manarbaho. Ug dalar na akong sweldo. Ug mobalik ko. Kanang madato na ko. Aron kadawat ka na ako si Doris. Naluoy gid kay ko ni Limuel. Salamat kay Nalin. May kay ka. Kaya nakasabot ka sa kong gibati. Oh, ka-sweet. Doris. Naghila ka lang, Well. Tears of joy nga ka muna sa akong BFF. Ha? Nasayop ka, Doris. Doris, nahibaw ko, nagduda ka na mo nga may relasyon mi. Ako kang sayop. Mau ka na, Doris. Doris! May mong magsultitan duha, Doris. Nahibaw ko, wa pa ka matug. O sa may topic? Bahin kang Limbel. O sige, na naman ha. Igo ko lang gi-comfort si Limuel. Kay gisakitan siya sa iyang nahibawan nga dato ang imong gusto o dili pobre nga sama niya. Ayaw ko patuhuan na Lin, uy. Dugay na kong nag-observe ni mo. Sa oras nga mamisita na ako si Limuel sa boarding house, pero mi kang magtanaw na mo. Kunuhay, mitanaw kag salida sa TV, pero ang tinuod, nasuya ka namang duha ni Limuel. Ayaw ka bala ka na, Lin. Imo na siya. Wa ko mahangol niya. Nalin, tablihi ko. Na ako karoon na tubang sa pultan sa kwarto sa inyong boarding house. Okay, sige madam. Siya ba? Bitsa kong bana. Madam. Kung ipapatay ko ikaw, yun ra kayo na nakong buhaton. Kanang mga alahas nga imong gipangsulob. Hubua ka ng tanan, babay. Kay kwarta ka na sa kumbana. Ang kwarta sa imong bank account, ako nang gipahold. Kwarta ka to sa kumbana. Pagpili. Bawian ko ikaw sa tanan o adto ka na mamatay sud sa prisuhan. Tubag! Mabiyan ako din sa boarding house. Una ko'y nangay katubang ninyong tananalin. Doris. Ang kwarta, disaan lang yun sa kalibutan. Bisan pila ka bilyon ang imong tinikom. Bisan piso. Huwag kay makumkum kay nakuha ko kini sa dinautan nga paagi. BFF. Gusto na nalin. Kalimti ang pagsampit na ako og BFF. Kay dili ko ang sumpito niya, ana. Di na ko magdugay. Ato na ko. Kung wa lang unta ka masilaw sa sapi ni Sir Trevor, dili unta di mahitabo ni mo, Doris. Nibiya si Doris nga bisag piso way na iya. Kabit, wag yung mabit-bit. Uy! Kung maot to mga kasuners atong palimay drama compilation part 103. Kung hinaot ko mga kasuners na nalingaw mo sa itong mga drama. Kini atong drama mga kasuners, lingaw-lingaw lang siya, pang good vibes lang. Gusto na po pagpasalamat no, tanan ga comments ito nga isa dyan mo nga na-appeal sa atong
vlog no sa ato ang part 103. O katong wala pag comment sa ato, comment na mo para maapil ta mo pagbasa no. O at pag last pod na to sa ato ang drama atong basahon sa pag-usap. O ato i-shout out no. Ato i-shout out si Oscar Abedog. Shout out ni mo da Oscar Abedog sa imong pamilya. Out pod ni Vilma Amor. Si Rumi Boy, shout out ya Rumi Boy sa imong uyab diha no. Si Catherine Solip, shout out po diya. Si Danny Lopez, shout out. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, shout out din mo diya ma'am. O labi na sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City no. Si Jude Perstico, bilib kay ko ani niya, shout out mo diya no. Si Cathy Bandos, shout out mo diya. Si Ma'am Balbina Tapales, shout out mo diya ma'am. Kung makauli ka po, ma'am, hapit lang dire sa mga ma'am, no? Pag-iano mo niya mga ma'am, kung makauli ka po. Si Rachel Manuel, shout out mo diya, ma'am. Si Ma'am Marisa Hilwa, shout out mo diya, ma'am. Si Alfie Lucina, shout out. Si Binji Into, shout out mo diya. Si Gina Carmen, shout out mo diya, ma'am Gina. Richard Isco, shout out. Si Lucy Silma, shout out. Si Annalise T. Si Dennis Moral, shout out mo diya. Si Diane Baler, shout out. Cristalio, shout out. Si Mami Regris Pamuga, shout out mo diya, ma'am. Si Jerome Lerna, shout out mo diya. Si Mercy Sandoval, shout out mo diya, ma'am Mercy. Si Ma'am Lina Buna, shout out mo diya, ma'am. Si Annalyn B, shout out mo dia. O si Berna Siroy, shout out mo dia, ma'am. Si Nilda Yekik, shout out mo. Si Bobby Carrel, shout out. Edgar Palma, Topir Valdez, shout out. Si Isabel Sirna, shout out mo dia. Si Edwin Amisula, shout out dia. Si Jimmy Sinal, shout out. Ug mao to mga listeners no. Tanan ga comment sa tuwa o atong gi-shout out karon sa ato ang part 103. Og na ko'y comment, unay nag-comment kanina mga listeners no, na akong gi-delete kay nay nag-away-away sa comment ba no, na basi ma-spam ko, ako lang gi-delete mga listeners. Og maghinahinay na po tag-edit mga listeners no, mayunta nga mag-sig-upload ang DYHP no, para maka-edit din tag mga drama no. O usbon dyan ako mga listeners sa inyo nga na salamat jud kay sa inyo sa kanunay nga sa inyong pirming pagsunod ug pagpaminaw sa atong drama. Atang-atangin na po atong part 104 o hinaot nga malingaw na po mo sa atong mga drama no. Kay kini atong drama lingaw-lingaw lang jud ni siya no, pang good vibes lang. O mao to mga listeners, daghan jud kay salamat sa inyo